Nanawagan og hustisya ang pamilya sa 6 anyos nga bata sa Mandaue nga nadatugan patay sa dakong punuan sa Buli kagahapon sa hapon. Ang City Hall muhimo og investigasyon sa hitabo ug mipasalig nga adunay tabang nga ihatag ngadto sa pamilya. Atong sayran ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, nasayran nga sa miaging tuig pa, doon na day request gikan sa pamilya ug mga residente sa maong lugar nga ipaputol na katong gabok kaayo nga punuan sa Buli. Kagahapon na antimano gyud ang maong 6 anyos nga bata dihang nahagsa kini. Daling gitabang kining 6 anyos nga bata nga nahagsaan sa dakong punuan kilid sa Dan AC Cortez, Barangay Ibabaw, Estancia. Kalit lang kuno nga nahagsa ang kahoy nga midakdak sa iyang ulo. Matod sa iyang apuhan, bisan sila nakugang sa kadali sa panghitabo. Adto mi dito maglingkod-lingkod, na magdodowa na siya diha. Maro gito, ngayon na. Nilabay ra siya nako kadiyot. Paglingi na ko nga muna na ni hagtik, matulingi ko. Tano ko sa apo wala na. Wagit. Gialsa na ko. Di magana ko madag, nawag ko kanang mga dito, mga gwardiya, patabang ko. Sa ilang panimay sa Zone Ahos, Barangay Paknaan, gihaya ang biktima nga si Christian Kilaton Jr. o naila sa angga nga Yantoy. Graduating unta si Yantoy sa kindergarten karong buwana. Amo at kuno iyang maestra nga iyang papa ray mo paso, magdara picture. Ay mo grade 1 na biya siya ganahan di kay siya mo graduate. Excited kay siya og paso good kay nagsugod-sugod naman sila practice og paso. Hustisya ang panawagan sa nagbangutang pamilya. Iya kalikayat sa unsa pa nga tabang wala ni mo anak kasat kayo. Pagpadak mo lang daan. Ang hinaot unta ko nga taga na siya hustisya. Hulagway kini nga gi-provide sa paryente sa biktima itsura sa kahoy sa wa pa mahitabo ang disgrasya. Nabalaka na sila kay mi aksyon nagdahirig maong mipahibaw sila sa mga otoridad. Samtang kini ang kopya sa endorsement ngadto sa CCD-RRMO sa Mandaue, pinetsahan November 2024 nga naghangyo nga ipaputol dayon ang maong kahoy. Sa barangay ito, dayon ilang endorse po dito sa City Hall. City Hall. Last year to? Mura, basta dugay na. Dugay na. Wala na action eh. Wa action ni hangtod ni anak na lang siya, ni bahirig na lang siya. Manatong nanguang gikos kong anak mga atuan na sige ha dito paluap. Sa dapit na hitabuan, krus nga kahoy ug mga buwak ingon man ang linaras nga troso sa Buli o century tree nga tawag sa mga tao dito ang timailhan sa insidente kagahapon. Humaning maong disgrasya panawagan karon sa mga residente aksyonan dayon sa kagamahanan kining laing punuan pipila ka metros gyud ang gilayon aron nga makalikay sa lain nga disgrasya. Panghinaot sa mga residente aksyonan kini dayon. Samtang gipahibaw sa City Hall ang paghimo nila og investigasyon sa mga sirkumstansya sa nahitabo. Lakip na ang suwat og endorsement kabahin sa pagpaputol sa maong kahoy nga niadtong miaging tuig pa. Unsay mga actions nga ilang ipangbuhat o unsay rason nga nung it took them so long to act on this. We will be investigating this incident and this process seriously. Heads will roll. Samtang ses taliwa ning himon nga investigasyon gipasalig sab karon sa kadagkuan sa City Hall nga mohatag sila og ayuda ngadto sa pamilya sa maong bata nga namatay labi na sa pagpahiluna ug pagpalubong sa maong biktima. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.